Jesus sa Nazaret. Ikaw ang naghatag og kagubot sa kamalinaon ni ining dapitan. Tapuson ko karon ang imong pagsamok-samok. Nganong dili ka man motibo, Jesus? Nganong dili ka man makikibati? Sama sa gibuhat mo sa sinagoga dito sa Galilea. Jesus sa Nazaret, manduan ko ikaw sa ngan sa buhi nga Diyos sa pagsulti sa tinuod. Ikaw ba si Kristo, ang anak sa Diyos? Gipamuo nga ako si Kristo, ang anak sa Diyos. Busa, sultihan ko ikaw. Imong makita nga ang anak sa tao nga magalingkod sa tuong kamot sa Amahan, nga magagikan sa panganod sa kahitasan. Tamas! Ay diyak mo pagkaw kunin ana ang Pangulong Pare. Dautan ang akong gipamuo. Pamantun ikini. Apan way dautan sa akong gisulti karon. Nganong gisagpa mo man ako? Kinitawa na! Tamas sa Diyos! Busa kinahanglan nga sa silutan! Unsa man sa inyong pagtuo? Dilutan siya! Ay siya mamatay! Punuan ka na ninyo! Dilutan siya! Punuan ka na ninyo! Patay! Di kinahanglan ang husay. Haron na atong may bawan. Kung sadaan may kinintawa na. Wa ako magdahon! Nga ikaw! Ikaw, Jose Arimatea! Mahimuntik panalipod ni Jesus! Wa! Wa ko manalipod. Ugwa usap ko magkukod. Tubaga ako, Jesus! Dili ba? Nga matod mo! Ikaw! Ang isaan nga manunubos! Ha? Jesus! Gipamuo. Ako. Lain mo sa pagpanamas tama sa Diyos! Usawa na kinanglana ang usay. Ang atong gibuhat din mga pagpalutaw sa kamaturan nga kining tawhana pagkakon o nagpasala